Mga batan-o nagpabakuna Gidagsa sa Cebu City Sports Center. Ang kinadakang vaccination site sa syudad sa Cebu. Ang uban alas 12 pas tungang gabii nagpaabot sa vaccination site aron masigurong makauna. Ano ang report? Sayo sa buntag pa lang, inguna ni ini kataas ang linya sa mga magpabakuna sa sikando sa Cebu City Sports Center. Gikan sa entrance mituyok na sa exit ang kinatumyan. Tungang gabi pa ang uban, nagpaabot aron masiguro nga mabakunahan sa ilang sikandos. Ang mga nabuntagal, gipangduka o gipanggutom na nga naglinya. Giusa man nila tanan god. Taas-taas yun. Nangadlawon. Pag abot ako kanina dito minya, social distancing man, abot namin nga rin. Tungod sa nagtipunok na, katong mga naka-schedule sa December, wala madayon kay bagyo man. Mao nang ingunani kadaghan ng mga bata. Si Queen Comendador, 12 anyos, maoy nag-una sa linya kay alas 12 pa sa tungang gabi. Kauban ang iyahang inahan nga naglinya. Gusto nga oras sa Queen? Alas 12 sa gabi Alas 12 sa tungang gabi Oh, Ngano man? kay para sa'yo may sa linya. Nainit ang inahan ni Queen, dihang nakita nga naay pipila na nga naglingkod sa vaccination area. Hinoon gikonsiderar o giunag yod sa pagkatiman si Queen human mipadayag sa iyang sentimiento ang inahan. Gipasabot hinoon sa mga frontliners nga ang mga naglingkod mao kadtong nakapaschedule na ni adtong adlawng Sabado. Wa man ay problema kung naay nabahaw pagka Sabado. Dapat i-remind me nga, ma'am, dili ka mo'y number 1, napay nabahaw pagka Sabado. Gi-inform dami, wa man ay problema. Kay gusto ko tanan ma-vaccinated. Gipadayag ni Dr. Jeffrey Ibones, ang Pangulo sa Vaccination Board, nga ma-accommodate ang tanan nga magpabakuna. Gani iyang gitambagan ang mga ginikanan nga dili lang magpalabi sa pag-adto og sayo kay dali ra ang turnout og sa hapon gani nihit na ang magpabakuna. Alas 12 yun, so ayaw lang sad kay tinasa na mayo sa inyong health. Tugnaw biya kayo ang kagabion, no? Kunya watakibaw, ngit-ngit ang palibot nga kung gusto gid mo sayo, pwede maritingay mo mga alas 5 lang. Dugang pediatric vaccination site sa mall ang buksan ug mga adlaw sa mga second doser aron mabahin ang mga magpabakuna. Gamay lang pasensya kay ato gining paningkamutan nga mahanay gid natog maayo, no? Ato gining gipaningkamutan, no? Nga maka-open tag more sites para gyud maapsan gid nato ang atong mga backlog sa mga niaging mga adlaw. Napangitaan na hinuon og pamaagi ang pagdawat sa mga vaccines aron dili na maghuot sa gawas. Kasagaran sa mga ginikanan o kabataan mibati og kahadlok sa Omicron maong nagpanika na gyud sila nga mabakunahan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.